Nakapili na ba ka? Kung kinsa sa among duha ang piliun mong makauban, ug ipailailas ginikanan. Gihatag ko na ang tanan, ug ihatag ko pa ang tanan. Kung siya man ang mapilian, wako'y mahimo ana, pero sakit lang gyud kaayo. Kung siya man ang maswertehan, mo palayo na ko ninyo, ug ihilak na lang sa tako. Pero ug iya kang biyaan, ug iyang binuangan pag mahitabo.